Straight to the point. Sa pikas bahin may gala ang International Criminal Court, ICC. Ang trial chamber mga kagalaan nitugot sa request sa prosecution panel dito sa dahig nga i-freeze ang kwarta nga nakuha mahigala gikan ni former President Rodrigo Duterte atol sa iyang pagdakop niadtong last year. Straight to the point. Idakop siya may gala dito sa naiya. So ipa-freeze na. Kini nga ruling na appeal ni sa document made public ngadtong nga Biyernes, June 26, no? Diin ang counsel ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte miresponde mahigala sa prosecution's request to access items obtained by the ICC registry at the time of Duterte's arrest and transfer to the country to the court's custody. Mga sukid tigpaminaw. Mao ni ang nahitabo mga kagalaan, no? Unya ang ato untang pangutana ani kay naa naman mga kagalaan ibalita na lang po ni kung mitugot naman ang korte nga i-freeze ang kwarta nga nakuha. I-appeal na lang po balita kung pilay nakuha. Kay gikan man to sa Hong Kong atong panahon na. Unya pag adto pa mahigala gidakop siya sa may naiya. Sagad na ba ini kitanaw na ko Ines Duterte mga kagalaan dili ni tigunit-gunit og kwarta. Tanaw na ko. Kay mismo sa iyang panggobyerno, mismo ganis Malacanang presidente siya may muhatag sa direksyon. Pero mugunis kwarta dili siya. Malagmit gani kung mabiyahe niya naa si hanilit atong panahon na malagmit si hanilit may das kwarta. O doon ay mga gastuhan ba? Na may mga lalaki gud na nga labig na ang asawa or naa ang pagtan sa grupo panalitan na ay babae nga masaligan ikalay gunit kimo na magud kuti sa gamay ng gunit kag kwarta labi pa mga sensiyo uban. Mga panukli pa ng uban din ha. Sumuna nga, mayo og i-apil na lang pagsulti kung pila kay nasuod sa bulsa ni Digong pagpadung da dito mga higala sa dahig. Basin og 200 pesos resort. Kung sa may i-freeze anang kalakihag maula na yung suod kwarta, ha? Mapalihan na may gala pulatandog itong board Tiban daan makagalaan among kauban res DWHP nga nahimong board member si Tiban. Tungod sa iyang kasikat po to siyang drama mga higala kaila ang mga tao niya. So pagdagan niya board member daog, hasta gani iyang asawa daog pod. Nitaliwan na labas lang kalibutan pulatandog. Sus gitulis pa na Tiban day. Ito ilang balay ba? Gitulis ang ilang panimalay. Ingon Tiban ako na uwaw lang ko attorney. E nga naman 300 lagi kwarta in taon nga naas kong bulsa. Mauwaw na mahinoon kas tulisan na ng kalakihan nga wa gid hinon kada ang tulisan og kwarta nga kuan. Dahil 200 pesos mo na kuha na gid taw. Mo na siguro ang ngayon.